Kamingaw ba? Karon, nga nakauli na kabilinda, Magduya, tagtago-taguan. Ay, sige na, tago-taguan! Pero murag, kulang man na tago-taguan kung wala si... kung wala si... Si Kilsa. Si Junalo! Si Junalo! Junalo! Mission Bayana. Mission Bayana. Mission Bayana. La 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 Tsa! Boga! Pero mura kang Sila! Lady Gaga! Carried my, no he can read my poker face. Ikaw gali mo na kag Sila Lele Cruz. Just like gold! I am indestructible! Sige, batupik na ta! Sige, batupik! Plaster mo na ba? Plaster! Batopik! Yes daw ko, bato ako gunting imo. Kinsa na yung gunting ni? Unsa man di ay na? Barina ni Ses! Akong barinahon ang imong bato! Di ay ba, Jai? Batopik! Yes daw ko, papil ako, bato imo! Kinsa yung nga bato ni? Ha? Unsa man di na? Kandila ni Mem! Ako sunugon imong papel! Di ay ba, Jai? Batopik! Yes daw ko, gunting ako, papel imo. Kinsa naging papel ni? Unsa man di ay na? Tadtaran ni girl! Dili ka dulot ang imong gunting sa akong tadtaran! Mao ba? Batopik! Unsa man na, oy? Pildi lagi sa akong barina ang imong bato! Kisa ingon nga bato Japon ni. Unsa man na? Di na ni bato yut! Kapila ni, sa buwagan takaron di na ko ni mo barina. Ah! Mao ba? Batopik! Unsa man na, oy? Pildi na lagi sa akong kandila yung papel. Kinsa nag-ingon na papel ni? Unsa man na? Di na ni papilter! Kamot na ni para ako mapawi mong kandila. Batopik! Unsa man na, oy? Pildi na lagi na yung gunting sa akong tadtaran. Kisa nag-ingon nga tadtaan yung akong guntingon. Ha? Unsa man di ay? Guntingon na ako yung naong. Ah! Batopik! Oh, unsa man na imo? Kinumo pa sumbagon ta ka. Jug! Oh! Imo, unsa man ang imo? Pinunit na bato para labayon ta ka. Ligay! Ah! Batopik! Oh, unsa man ang imo? Kamot para sagpaot ka. Ah! Imo, unsa man pud na imo? Kamot pod, pero sa likod ta kasagpaon baka masakit. Ah! Ah! Batopik! Oh, unsa man na imo? Tunlo pa to suko na kay mata. Abi nimo, duha ka chopstick para di ka katusok. Woo! Batopik! Oh, unsa man na imo? Wa kailaan ni? Imo ning ilong nga murag kamatis, dakog ilong. Ah! Imo, unsa man ang imo? Wa pud ka kailaan ni? Imo maning pats ka nagkumpol-kumpol, tambok! Batopik! O, unsa man ang imo? Imong ngipon na one seat apart, pangag! Imo, unsa man ang imo? Gunting! Gunting na pod? Oh, per this time, ako nga igunting sa imong ngabil nga nanuba, lambi og simod! Batopik! Oh, unsa man na imo? Imo ning duha ka dagko nga dalunggan, tangkag! Ah! Imo, unsa man ang imo? Tanawa gani! Imo ning ulo, pero hiwi! Pihig! Ah! Batopik! Oh, unsa man ang imo? Brush! Para ako i-brush imong panit! Itom! Ah! Imo, unsa man na imo? Pandesal! Akong ipa-um-um nimo para makulor-kuloran pud ka! Luspad! Ah! Batopik! Oh, unsa man na imo? Loaf bread na gyud kikikulangan aka sa pandesal, white lady. Ah, di ay ha? Sige, pakutan ako, unsa ni? Imo, unsa man ang imo? Sandpaper para lihaan tika kay di na madala sa brush sa imong kaitom. Lagom! Agay! Batopik! Oh, unsa man ang imo? Gunting! Kaya ako gunting sa sabon para maputi ka, nigra! Ah, adi ay. Sige, pakutan ako unsa ning ako. Sige daw, unsa na? Gunting pod! Ako nga igunting sa isa kasang mabugas kaya di na madala sa panang imong kaluspad. Masakiton! Agoy!
Talungat nga uga. Yak! Imo, sa manang imo? Talungat na basa para mas luod. Ako'y pahidi mo. Bato, topic! O, sa manang imo? Opa. Oh, opa. Upawat, tika. Imo, sa manang imo? Opa pod. Dili, opo. Kaya ako'y pang sa imo. Bato, topic! Oh, sa manang imo? Tudlo nga akong gikuot sa akong lubot. Charay! Simhuti, simhuti! Pakauwaw! Bahugnan ka! Imo, sa na imo? Kumagko! Nagikuot po na ako sa akong lubot para mas dako! Charay! Tilawi, tilawi! Pakauwaw! Lamig duga! Bato, topic! Oh, sa na imo? Pule! Kaiibot na ako sa bungot sa imilong nga mas taas pas tanglad! Oh! Imo, sa manang imo? Niper! Para ako ilangkat sa imong naong amurag ingron! Ah! Fuck you! Double fuck you! Triple fuck you! Fuck you with feelings! Fuck you pina split! Fuck you pina backturn! Fuck you pina tuwad! Ah! Shut up! Pati ba naman batubatupin? Inyong awayan? Virginia? Ay! Bitch fight! You can see that